of the country at 95.5 megahertz. This is DXSK 95.5 Cool FM, member KBP. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa ko, makinag gisuras tano, kalalayaman tano, sagiyang kaya radio station Call FM 95.5 si kong mga radio iyo. Mga bangsa ko, giyang kaya mga osean tano imanto na pupengin tano si ko Allah kasabapan si ko kababalwitan wa Muslim turoon tano niyan si ko lalan amatitu naguawat tano niyan si ko mga rarata mga paparangayan balwin tano niyan padu ko mga orepan yan tatarimaan yan so simba nagusupang ni mga bangsa ko giyang kaya kibabatu tano sa dunia na di tano di panamaran si ko orian o kaganati tano sa giyang kaya dunia na aya kia orian rektano na giyang kotowa kasoswat rektano o kadnan tano Arabul Alamin aya sa bapian na walang alangi panaguntaman tano sa giyang kaya mambubetad tano imanto na tanto miya ka beger agiyang kotowa panulon o suranga katawan tano ayad na mi proridu ayo ama tano Adam alayhisalam nagiyang kotowa iblis naso iblis naipun ko Adam na rin itian natamang ko mga murya tao Adam na rin ito iblis nagupo naman namaran yan ni anda manaya langon yan si Randen mi pagunuta si ko naraka jahannam wala nga lang panaguntaman tano na ape kalatan wisimba naupunta no kasi si Pio iblis na duwan tano din gitu isa ba pa kapakapamang ni tano si wallah di tano ni pangangarapan sa di tano mapag-sosaitan mapatino si ko mga tao linim wallah siniapian si ko saitan ka tito din mga bangsa ko sosaitan na mabagra tanto waswasyan ayad na bubutawanan yan sa giyang kaya liyaw lupa na so mga tantarayan ang mga satan ang mga manusia na wala nga lang panaguntaman tano na titud na pamanang kapag istanwiran giyang ko to pamanang kaya pa ka pesada irang ko Allah aaya buwa di kagagaw satan o banyan mapagas ko mga tantara mga ambutan o Adam na sabu sa tituro na mag-ikhlas na auditan no makapag-ikhlas na kapag-istanod no satan aya na ikhlas na mabalwi so amalta tarutop si ibu panunwatan si wala nagyutiman na ikhlas di ka kasasaugan sa kapag ilaylain di ka sasaugan sa kapag inaganagan mababaluyada ba nga pipikira si ko di nga di kanggal baka si ko panunwatan ka wala ruar buku wala da abon misasangya may tubo gito mabuhi so Omar Ibnul Khattab radiyallahu anhu na lalayon din pangnin yan si ko Allah
akap ngiraw niya na Allahumma ja'al amali kullahu salihah waj'alhu liwajhika khalisa wala taj'al li ahadin fihi syai'a. Ya Allah, baluyang ka so langon o panunuwatan na kanarka alangon makasungkad si ko o kitokit o nabing ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagubaluyang ka so panunuwatan na karka asya karka bu panunuwatan. Agu ubang kabaluya abaad na misaugun asi imi panunuatan ko sa lakaw ka. Giyuti pang niyo Umar ibnul Khattab radiyallahu anhu. Na sabab ko kaya ampunaw Allah ko pang niyo Umar na ayam yatir Nabi sallallahu alaihi wasallam pantag Umar na masalaka Umarun wadiya illa wasalaka asyaitanu wadiyan akhar. Daatigu Nabi aokitan o Umar abalintad o di nalalan abadi makasilay so setan na si makaukit ko sabala abalintad o di na sabala alalan so tiswala. Ima naging utak kaya pagsaw Umar si ko setan ka inikal ko setan ay sabab yan na kagiging utak kaya pakapagiklas yan. Mga bangsa ko pupuyo makinig sa giyang kay oras tanong giyang kay kapanamar sa amal na amay ka di maikhlas na margen o ba tama pag-iso setan ay man yan na may preriduita. Miya panutulo Nabi sallallahu alaihi wasallam si kumiyangaw na masa agiyang kutuwa sa katawa aulia aayang ngaran yan na subarsisa yung uta aulia na pagkagaganyan dua gawin na din makaturog na din di manambayang agu kagaganyan dindi mamuasa ko tanday amasa tantuwa malay paratiya taman sa miya kuwa apuringana sa giyong utay ngadiyan akalayan ni Simba ayamanan yan na giyong ko tuwa Simba niyang kuwala na isamya panutul na so mga setan na dirang udi pang waswasan ikapakagnagyan sumimba na dad na bayranon giyagai ka galubagyan amapya. Miya kaysa ko nalungan na so setan yaw di na iblis na tanda niyan subarsisa ko mga tantara yan. Asa madidagyan subarsisa number niyan araitahan. Isamya panutul na agi ako nang utuwa may tama setan ay iblis. Nayaman na sumyungungun sumaputi a setan. Natigyan na dadag na kanraka subarsisa. Natigyan na madakal man na dumiyadag na mga padakan na dira magaga. Nasa ka pa ni makagagawin. Tigin na tapangango. Tapangango ka ba ka na madidag? Natigin na mapya. O magagang ka, nasa kay retahan na kan. Na lumiyala ako ng utuwa maputi setan. Na misilin sa aulia ada taro barsisa. Na di kundi simbayang so barsisa na obey niyan na di mamudi manambayang. Na di mamuasa so barsisa na di mamudi mamuasa. Nakagi so barsisa na di niyang katawan so migagay na ya katawan niyan na banyan datara manusia. Tagin o baka iblis. Andidig niyan.
Na miya kay sa na di siya ni magistorya. Ti kuno ta saitan na maputi sasalin sa manusia ay taman na kapasang kay simba. Na gitu, tiga na kegagakan na dugo ina dia on makaturog na dia on di simba. Aku kegagakan na dia on di mamuasa ko tanda masa. Ana tigo ta saitan na maputi ana malagi te kasakan na mabuti na gina ni. Gelebakan ana miya kang ginawa isiran. Na gitu, di malilang na kedero ang uta setan na maputi na di mamalilang na kotop manami ako ma. Kadini ang di ginaway subar sisa kapag nidag niya. Pakaganta sututul na giya ko nang uto ingad na miya umako na gubat. Pamana ad na ingad ang gubaton. Na nasokon sudah to sang otenged. Natigi ang mga tantara yan na pagi sa kano. Kapag laon tano sa lalan ang kanan ang gubatar katano. Katuma si tano makatidawa sa lalan adi sa batano siran newa sa dalmenged. Mabina-bina sayang tinway. Nagito. Adi mo na talawa tao magaryari. Mga sundero. Na adi mo na babayaran na miya katay-tay. Sirang ni maalimaw na talawa tao magaryari. Nakaganatin na rango ng utababayran ka, magatin siran sa uta katidawa. Na tigiran nanda tano mita di na ngaya babay tano wadi yung nakabinasaan. Di sirang di mami mikiran na adi mo na miya kasagist yung isakiran na siya kay ko barsisa ka aulia. Natiyo diyon mi sana nanda nga sinaan. Nasumyung sirang barsisa. Tigiran na barsisa. Magiptido kami sa lalang wala. Nanababay amin na di mi kaawaan ka. Da pa diyan. Na da ba meron kesarigan. Na bumira kami sarig. Dia mi kegagaw ba mi pakaunuta. Tigin na dia kikapakay ka na bakan mahram. Na kedusa ko. Na miya nga padihan si Ranong. Na dedeng din bagi usubarsisa. Na tigiran na andi man di nga kapagiw. Pilala ko amin na simba. Kakapurang sa lalang wala. Na inuwa tigiran. Kaimbali ami sa ngayaw ba ka sa walay niyan na ayabusa nga nakaw nagiya kapag natin ang sa pangan ng kanakagi di panatigiran mata o maninindaan nagi problema sa babaya may di pandikuan ay malag na kapanangguitang ada peso kapaninindaan ada niyan na gulaw la na tiguno barsi sana asar ka makasibay na miya parod na akuan kapag hindi tayo sa panganangan gitu miya suwa ini belayaran so babayaran sang utawalay o barsisa na sang utawubay niyan na inawa ni Rano ng utababayaran na iya nga so barsisa na sabab ko kabibisin niya ang usimba na minimum sa galibagyan nakapapaninda yan na hindi ka maukakan na inatan yan ng utababay sa panganakan na ibita din sa giyang kutuwa pantaga paitaw ang utabagutaw natutok niya nakataw sa kanaka na pilagwin sa barsisa ka apen yan nung kapagilay na daka tatawa man na nagila sa dusa sid no to kumiya ka pipirad na napakaganda sa tutul ti kuno saitan maputi o barsisa antawari ngaya walay siya kuan mimbalay sa ubing kay ni tiyan na kuan aki babayag yung mga kuan askaro dato ay ni sarigira na kanang kaya babayaran ka miyunot siran sa katidawa natigin naton ay
ipki dia ngau na tige na man mau masuk hakan na natang usa kenian na tige na anto na di kanu di maambiti are tige na da ki sara matotoak na tige na isang ari ko sambida kuan ati tigin so kasila mangaw na da atigin sila mga ki da karata yan na to matantang subarsa na tigin na silam na kan napakaganda uman na niyan witan so kanian na totok niyan assalamualaikum atan so kun na kaya man na matitigo ba sa na pagkisiw ko na rin mo ulolan yan tigin na ano man ikipagisiw mo ron tigin na dinan mapia siya sari kasokuan na pagisiw nga kami ko na pagkasakitan na kuan ayaman na niyan na dingan nga tawan natigin na no kaway pagisiw ko nagito kaya ko na totoo niyan na salaman niyan nakalakan mo ba tinan na mapipiya ka nati ubabaya oy napakaganda sututul kaya manami sa tigmano o saitan na di nga rin di imbiti aray tigin na di kaya tigin di ka pa tigin na kailangan na tigin na kataon na kadasan sa mga laki niyan na malong tigin pupumulong iso kababalo niyan na dapat na anak kada isa kawan nagukuan agwan yan katokoy na baka maratay lalag na natigin na nagito mimbiti di siya man imbiti aray na tigmano sa ita na di nga di imbiti aray na makailayer ka no na pisinta ka no niyan gina tigin na imbiti aray nga na sasulda tigin na kawarto niyan ana sumagad na di kanirang kilay natigin na bunaraki mabu nagito yung meswa girap mitira na utababay na sa pasul dun nanto na yung lola sabab sa giyang kutuwa kaya tirong nabi makala rajulon bi imraatin illa wa shaitano thalithuhuma did na tigu nabi mama amasingilian subabay ada pediran abadi ikataluiran so saitan na ito na yung miyolola ay ako na miyolola na banyan din miyugatan ko tababay manang ito pa mana subhanallah na siku kaya ugatan yan na makawid na akalubar sisa ka ay malag na miya kaugat sa dini ang karoma ay manang ito pa man nagalabag ka marata o pun ka bagi sa lugar na pakaganta sututul mimbota kagi makambota na miya kawid ko na akalo barsisa katigin na kitukawan na buti na kapian yan na buno na kanawatay ni kayo na ako na kinunin sa watay ni labang yan naguraw ko no babay nga tigin na napalabangan miya ko manguso sa itan tigin na ato na rin ikidi nga kawata tigin na inilabang ka nga katukaw na tigin na ipareport ka na nababay na tigin na ito na isuwang na tigin na labangan na kapanapad kapara din na makareport na tiruang ako mga lagi niya no basirang pa ko miya sakit si babay niyo na miya tay na inilabang ka na banyan da labangan na babay inirambang yan sa kawata yan nada mati miya ka umasong mga lagi niyan tigiran na barsis sula babay minatigan na miya sakit-sakit na kaya dia nga tao ni ka po mani wagudar kan mapakita kadita ka tao ni ka na minilabang na sibar ka no na miya makaguro sirang ka tigiran na miya tayo subabay pera teran su barsis kaya uli na kaya ko na mamakapira gawin na so kung susaitan piyag ito tagin na piyangiran pala niyang iraon piyag ito tagin na patalo so man subabay niyo na biyo no barsis sa kapiyang buti na nilibang yan na uso watayan kayo na makanaw su isaw na tumatantang na makanaw su piti na
Anto na rin, tatagi na pa na detara tigin no pure. Tigin na ito na ipititagi na pa katigwisa, tigin na. So, kung subabeta no, nami apakambo ta o barsisa na inilibang yan nagusuwatayan sa utakuan. Derpa. Natigwisa sa kanagina ni tagi na pa na natis mamusuy katalo. Kagigya nga ibulis. Napakagaganyan na mapakatat, di ganin mapakatitagi na po. Naguwiran na song so derpa o barsisa na so initorong kiran no setan na kaya lotiran na miya kalutiran no subabayran na usuwatayan na tigiran o barsisa saka bisari miyo no napitiro ka kwan si retira na lalo nga mama piatong iran so barsisa na inuitiran o kadi tigiran na kati biyuno yan so babaya miya gupya ang buta yan na tigu kadi ako keputulan sa ulo piatong iran nakagi ako ayamanan yan ng papatong na mapitan ng bunoon miyaw mo masosetan na maputi tigin na barsisa mapitan ng bunoong kairan na ay buwaligtas ka na bukay ko sa ka nawatigin no ka bukay ko sa ka napalagwi ka napanobat ka wala ka baka masurga natigin no kap ni bukay natigin na nasarata tigin na ito na natigin na suludi akong ka kasara sududan na akong atigo setan na buko ang usaka. Natigyan na dapay din. Tumutigin na matay ako, adi sa buko sa sudud na tigyan na Ay karagyan na ito na ikiswa ka. Sagi nga na nakiapamuno ka, kami kasina ka pan. Nadindi pagayo ka no setan na asar ka sududan ako nga nakuha ng buko ang usaka. Nakatigyan na magad mapita na patay ka din. Nadindi mamagagawa pamigiran o barsisa paganta sututulay kiyauriano natiginan na asara bukan na wana sududang usaka natiginan na sududan na siududan niya so setan kaya ka sududan niya na so meningas nga so setan atigiyan na inni bari on min ka ang yasakor ka ayamano to nagiya ko na nakasudud nandi ako ni kasududing ako sa lakaw ko wala naso lang na malaka na palit may lang na miya daso amalaka na miya binasa ka mimbalo ka mortad nagubangap man puni mo sa amalaka inawano setan na miya ka mamuso mga askar na biyo no iran so barsisa miya gubungsi ko naraka ilan yung man mga bangsa ko agiyang kaya ayaman yan nakibabatog tano sa dunia makikinang lantano so pangnisi wala toron tanon niyan si kulalan amatito apakasultanon niyan si surga amay kaditan no ayaman yan na manggil agiyang kutuwa pangni naditanod na ki kapangalakuan na ginawa tano o ba tano makasalang sa maliwanag inunta na o kalimutan o wala yung utamiya panutulo ayamaan na niya na so setan na api kala kay simba na kanda uba pekaran so kala kay simba sa baka di mabinasa o setan baka niyan di kalawangi inunta na ayabu diniar ka kalawangi na siapa kau Allah subhanahu wa ta'ala kada tarang utamia so barsisa ino manuto miya ka silay kaging kutuwa ayaman na niyan nakasisiyapan niyan sa kutuwa ingaran yan at tigin namin akwa-kwa di man kayamanan yan na kakwakod na tutula na sabab sa ngutuwa dataro ba susulak ya kapag ililain na miya gagawsetan na maakalian kau pa makadaaban yan iblis daaban yan kapag ililain na di man gagawsetan kapya panagiyang utamiya suwayan na miya kwan haya malag na miya binasan yan ang utababay nakuha na din niya din na ito kebuno ang utabag mama kasabab ko pa man nakaladusa naya keso ang uta so barsisa na ba niya din nakapangakapiag yung utuwa
ay man yan na mga lagi ang utang mga babay at iyan na pangarumanangan so babay niyo ha na ay man yan nagpakay pa mga taubat adigi ang utaban niya din na biyo no kakagiya o makwadiman kawaraan din mga bangsa ko agiang kai atawa kapag ilaylay ni galaba ka aayamaanan yan na diniyang kiraw o ba ayamaanan yan na masiyenta na apianto na okita kagi pamanakwan na aya mapasangon na amay ka air ka di sudi na swalla sagi ang utwa galaba ka adi mababalwe ikhlas asi panunuatan ko kadnan tanwa rabul alamin nagina ni pamana isa akasang kapano satan giyang utwa kapong paguswa siniyar tano kapong budi ko niyar tano na aya ipmudi ko yan raktano na giyang kutuwa aya maanan yan nakapaka karibat tanoa di tanong makaslang sa maliwanag na di ka niyan din aya malag na kalawangan o pamakas ka na aya galaba ka na inunga din galaba ka para busik wala iya ko na nga naikhlas mga bangsa ko na aya ko na aya man na tos kaun sa mag-ikhlas ka na kapipi nga so amal ka debar ka pagilay kapipian ka so amal ka debar ka pagilay arwar busik wala aya man na baka busing bayang sa walay na saya na ang kaungot tatarungan apipikir na ka pagilay nga wala kaya ako ba niyan di tarima so simbang ka na pipipian ka o pamakaibarat na di ka di simbang sa sunat sa masjid pagilay nga mga tao na sudura ka at nayakap ka pa sa dangaw na 5 minutos na misimbang nga sa walay na sudura ka at sunat mamusawalay nakap ka pa sa dangaw na 5 minutos na mararani mag-ikhlas ka o pumpaman ay gira di ka di simbang sa masjid na misunat ka na 2 rakaat na 5 minutos na sisawalay na misunat ka na 2 rakaat na 2 minutos ang takatalo na nanaw saan nakapag-ililay no bunga di ka pipe kung gilabag ka na orora na pagkailero o puman magagang ka sunat ka sa masjid na 5 minutos ibarat na may nga sa walay sa sunat na 7 minutos ay panubas sa 10 minutos na padika ko mga mohsin ayaman na mga pipiya ayaman na sobra pang kapag ikhlas katitud na pipipian yan sugal bagyan dataren mamunag yung utwa kasi ka giraw pa maada pakailer ka na malakay kasi ka na gira na pakailer ka na di ka hindi ka o gahit na may to midago gira ayaman yan na sekreto aginan mabuhi mga tawa isa apakasirong wala sa alungan amore nagyang ka na mga sekreto kasid ka moto kaya tirano na bisa sabaton yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh pitawati nabi apakasirong wala sa alungan amore ko gawi adin nagkasirungan arwar ko sirong wala na isa sang utapito ang utwa sada rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminu rajulun mamatigin amisid ka sa sadka na piyagmaihan sa taman sa dikatawan o diwang yan sa may pamagayo kawanan yan mga bangsa ko nagina ni pamana uwan tanong sa giyang aya kapag ikhlas ayamanan yan na isa na kasangkapan tano akipagistano ko sa itan tano na di tano pakalilipatan ng utadua o Omar ibn Khattab radiyallahu anhu tano dindu ati ari yun indua o ikadu mamaw Rasulullah ago padeko khulafa ar-rasidun na patkataw nago padeko 10 mubashsharuna bil jannah pinutuluan nabi ang mga tao ko surga nasa katay di pa namar dua yung utatigin Allahumma ij'al amali kullahu salihah
waj'alhu liwajhika khalisa wala taj'al li ahadin fihi syai'a. Ya aloy tanong sumanan yan. Panintak walay kalimutan nun yan insyaallah. Makatuto na tanong po wisap man na oras ada taray oras. Balasangan wala sa mapya ako din di ka pa makinag. Gupinalamatan tanwag yang radio station. Ko kap ginar katano sa oras. Giyang kaya Ranao Radio Broadcasting and TV System Corporation 95.5 Call FM. Si matatago sa nga Barangay Raya Sadok, Marawi City. Pinalamatan tan son General Manager asi Bai Haritha Adyong Alonto. Gusto Chief Technician asi Ranol Intong. So mga technician yan ada tarilari Suan Romeo Agusi Argi Dirichu. Pinalamatan tanong siya ng panagunta maniran na ayamala pinalamatan tanong na sa sukirak sa iyang kasangapan. So kapapantagan waliw amar o mga Muslim sa iyang Alanaw del Sur. Balasan nun wala sa mapya o kinibugan yan sa oras na nawaya sana nga maliwanag. Serbisyo ko pagtaw. Oriano to mga bangsa ko napsila mong kanulangon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. From the